galakan, mababayaran ang kahit ano pa man. Hey, saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Hey, ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Hey, saya-saya, hey, saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Hey, ganda-ganda ng buhay kapag mapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing a Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios ang makagagahom. Niya na usab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pagdaig, pagpasidungog kanimo labaw sa tanan sa pagpamati sa imong mga mensahe. Nanginahanglan gid kami sa imong mga pulong, mga pagtulunan. Diha sa imong mga pulong kami na usab og nabag-og nakabatog kasiguruhan. Paglaom. Salamat o Dios nga imo kaming giatiman sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming giatiman sa tanang panahon higayon. Nakita nimo o Dios ang tinuod namong gikinahanglan ug imo gayod nga gitagbo ug wala mo kini gihikaw alang kanamo. Amo kang gipasalamatan karon ug amo kang gipasidunggan bisan pa sa tanan namong mga nahimo na buhat. Amo kang gipasalamatan nga padayon kag nagiya kanamo. Tungod kay imo kaming gitudloan nga kinahanglan kaming magbuhat sa mga butang nga mahimaya ka, mapataas, mapasidunggan ang imong ngalan. Salamat o Dios sa imong paggiya kanamo, sa pagdumala sa matag-usa namo ka kinabuhi. Pinaagi sa imong mga pulong. Padayon nimong giusisa ug utingkay nimo o Dios ang among kasing-kasing unahuna aron imong maatiman ang among kinabuhi. Aron sa ingon makapadayon kami sa pag-alagad kanimo, sa pagpataas sa imong ngalan. Amo na usab nga gipangayo ang imong pagpanalangin kanamo sa among panag-uban. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulong, mga mensahe. Diin tagaan mo usab kami kasing-kasing madinawaton. Matinuohon na usab sa imong mga pulong. Tasiga usab kami sa pagtipig ug pagkinabuhi niini. Kay pinaagi sa imong pagkinabuhi ugad. Dili gid kami mapakyas sa imong mga saan. Amo gideklarar kanunay imong pagkamaayo, ang imong pagpanalangin ug pagkamatinud-an sa matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Maayong pagpaminaw, maayong gabi sa tanan nato mga kaigsuonan, mga listeners sa 11.3 nga nanuka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Brother Dondon ug ni Konsyal Michael ug sa tanang mga opisyal sa maong Barangay Sardinia.
Maayong gabi magpagpaminaw sa atong mga mahal nga mga listener, ilabi na ni Brother Moses Cardente o ni Brother Pedro Arsula. Maayong gabi magpagpaminaw. Maayong pakiguban ni Brother Juanito o ni Brother Johnny Sister Christy o ni Francis Bailosis, Sister Rodelin. Maayong gabi maayong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin ug sa tanan nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa 11.3 diri sa Sitio Kalugtugan. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Maayong pagpaminaw, maayong gabi ug maayong pakiguban ilabi na ni Tio Jose Te Areta ug ni Papa Binbin, Mama Bibin ug ni Dayinian ug maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Paring Joel ug Maring Cora. Maayong gabi ni Dong Albert ug sa mga Dinoyo family. Ang Dios magpanalangin. Ato karong hisgutan mga kaigsuonan kining kahamtong. Unsay gikinahanglan aron kita mahamtong, unsay mga rason o hinungdan nganong daghang mga Kristohanon nga dili hamtong, unsay mga ilhanan ug unsay dili angay buhaton sa mga Kristohanon aron siya mahimong hamtong sa tanang panahon. Daghan kaayong mga gipakita ang Biblia sa mga nahimo ug mabuhat sa mga taong hamtong. Sa ato karon nga pagahisgutan sa atong panag-uban kining kahamtong ingon nga kita Kristohanon. Mga igsuon, mo diretso ra ko sa paghisgot ni tungod kay nga atong oras alas 8:16 mga kaigsuonan. Wala kay ko makasugod tungod kay kinahanglan akong dunganan og kuyugan ang akong mga bisita. Tungod kay hangtod karon na pa ko'y mga bisita sa diri sa ato ang programa. Ilabi na diri sa among pagpuyo diri sa Malabuyok, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Akong gipasalamatan ng Dios nga padayon nga nag-atiman kanatong tanan usab. Og ako nagtuo nga ang tanan na kanunay sa kadaugan, sa panalangin og kaluwasan sa tanang panahon. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, kay hibalo ko nga duna nagyumoy pulong sa Dios. Na ana moy Biblia nga inyong gigunitan ug maunay pinakaimportante nga mabatasan natong mga Kristohanon. Ikabalos ko mga pantayi, ikabalos ko nimo Ginoo. Mupadayon lang ko mga kaigsuonan og paghatag og panahon sa inyohang mga mensahe human sa mga pulong ug mga mensahe sa atong buhi nga Dios nga kinahanglan natong sugdan tungod sa atong oras. Kinahanglan magsugod dayon ta lamang sa ako ang sa ato karon nga buhaton. Ako lang gihapong monitoron ang inyohang mga mensahe og ako ra gyud nang pasiklapan og ako ra pug gyud nang tan-awon. Sibutang lang gyud nako na diri sa tubangan para makita sad na ako ang inyohang mga mensahe, para kung doon na mo'y mga pangutana o doon na mo'y mga dugang diskusyon mga kaigsuonan, ako rasad matagaan og pagtagad. So ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan kining kahamtong Kristohanon. Ang opposite ni ana pagkabata or pagkabatanon. O atong hinumduman mga kaigsuonan, dili gyud maayo nga bata gihapon tang Kristohanon. Dili dapat nato likayan nga maging hamtong tang Kristohanon. Dili ta dapat kana bitang makulbaan. Dapat mahimo tang excited ug maunay atong goal sa ato ang pagpatalinghog kanunay sa pulong sa Dios nga mahimo tang hamtong nga Kristohanon. Kay kon mahimo tang hamtong nga Kristohanon mga kaigsuonan, dili ta maulog-ulogan. Una sa tanan, dili sad ta mahaylo. Kanang mahaylo o kanang ulog-ulogan kauban ra gyud na. Kristohanon ta nga mahaylo o Kristohanon tang mahulog-ulogan lamang,
mga igsuon kos Ginoo, dili ta hamtong ana. Naapat ta sa stage nga bata diha sa pagtuo. Og ang bata mga kaigsuonan nga kinaiya maulog-ulogan or kaha malaylo siya sa mga butang nga itaniyag ni Satanas. Malaylo siya sa mga trabaho o kaha mga butang nga dili mao'y gusto sa Dios nga mao'y atong tutukan or kaha atong atimanon. Importante gyud nga maging hamtong ta. Ug usas ato akarong hisgutan mga pamaagi aron kita mahimong hamtong. Ug doon na pagyutay mga dugang nga mga hisgutan mahitungod sa mga rason o hinungdan nganong dunay mga Kristohanon nga bata gihapon. Ang mga bata nga Kristohanon daling mahaylo, daling madala, daling madani sa laing simbahan, sa lain nga mga doktrina. Labi na gyud kung maghisgot nagsuporta, labi na gyud maghisgot nag pinansyal. Mga igsuon daghang mga Kristohanon sa panahon gani sa mga apostoles. Ibin ang ubang mga katabang o kauban ni Apostol Pablo nahaylo usab. Dunay mga katabang ni Apostol Pablo nga nahaylo pod sa mga butang. Ug mahinungdan nga dunay mga katabang ni Apostol Pablo nga wala na niya ikuyog. Gani naghimo siya og mga mensahe nga nagtudlo sa mga kasimbahanan nga matud ni Apostol Pablo wala siya katungod sa paghukom sa tagagawas, gawas sa iyang buluhaton, gawas sa iyang gidumala nga ministry, wala siya katungod sa paghukom. Pero gitagaan siya katungod sa Dios sa paghukom sa iyang mga sakop. Kay nag-ingon ang kasulatan matud pa ni Apostol Pablo, papahawa agikan sa inyong pundok ang taong dautan. Kay diha sa unang Korinto mga kaigsunan, kapitulo 15 bersikulo 33, ang dautan makadaot gyud na sa maayong pamatasan. Mao na nga sa ato karon nga hisgutan mga kaigsuonan, nagtuo ko nga makatabang kayo ni nato sa atong pagpuyos kalibutan. Makatabang kayo ni nato sa atong pagkakristohanon. Makatabang kayo ni nato aron kita magmalampuson, magmadaogon kanunay sa pagpangalagad sa Dios. Ako kamong gihangyo diha sa matag usa or ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia og ablihe diha sa libro sa Hebreo kapitulo 5 bersikulo 11 hangtod sa 14. Kini gihatagan og uluhan or kontekstog tema nag-ingon pasidaan aron dili mahimulag. Daghan ang atong ikasulti bahin ni ining butanga apan lisod kining ipasabot kaninyo tungod kay dugay kaayo kamong makasabot. Dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamog mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon mahitungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon apan hangtod karon nagkinahanglan gihapon kamo gatas. Ang nagkinahanglan gatas bata pa ug walay kasinatian bahin sa maayo og sa dautan apan ang gahing pagkaon alang sa mga hamtong na nga nakabansay og nakagamit sa ilang igtitilaw aron pag-ila sa kalainan tali sa maayo og sa dautan. Ang Dios magpanalangin kanimo kanako og kanatong tanan sa mga pulo nga ato karong madunggan. Akong mga pag-ampo nga sa Dios kita gayod gigiyahan o gitabangan aron sa ingon dili gayod mahimong kawang ang atong kinabuhi ngano kitang iyang gipili. Mga igsoon, ang akong gitutukan ni ining maong mensahe kining kahamtong. Kay kung dili ta hamtong sa pagpangalagad or dili ta hamtong sa pagkakristohanon,
malagmit nga mahimulag ta diha sa pakighiusa sa atong Ginoo. Malagmit nga mahimulag ta diha sa tinuod nga doktrina. Malagmit nga mahimulag ta sa tinuod nga plano o pamaagi sa Dios. Dili nato tugutan nga dili gyud ta mahamtong. O dinhi gipakita mga kaigsuonan ang mga nabatasan or mga kanang nasanayan, kanang mga nakinaiya sa tao nga hamtong. Ang mga taong hamtong mga kaigsuonan, kanunay nilang giinsayo, kanunay nilang gibansay ang ilang kaugalingong igtitilaw. Alang sa dautan og sa maayo. So naa diaytay kitang mga Kristohanon dapat magbansay ta sa paggamit sa atong igtitilaw. Kini gipakita dinhi og gisulat diha sa bersikulo 14 nga ang mga hamtong nagbansay og nagamit sa ilahang igtitilaw aron pag-ila sa kalainan tali sa maayo ug sa dautan. So alang sa mga hamtong nga Kristohanon, alerto kayo sila. Makaila sila kung unsay dautan, makaila usab sila og unsay maayo. Mauni gipakita sa Biblia mahitungod sa mga hamtong. Og dunay mga ilhanan nganong dili hamtong ang Kristohanon. Dunay mga ilhanan. Ang Dios mga kaigsuonan nga atong giilagaran, nagbilin siyag mga mensahe mahitungod sa pag-ila sa Kristohanon nga dili hamtong. So mo ni Roy atong hisgutan mga ilhanan. Una natong hisgutan mga ilhanan nga dili hamtong nga Kristohanon or alang sa mga dili hamtong Kristohanon kana bitang mga bata pa nga Kristohanon. Dali pang mailad. Unya kana ra bang mailad mga kaigsuonan? Grabe pa na silang prinsipyo nga wa lagi kuno na sila mailad. Kanang mga bata pa nga Kristohanon, dali nang mahaylo. Kung taniyagan bisan og dili mao basta kay naibgan, ilag yun na nilang intertinon, ilan ang dawaton. Kana bitang mga bata, mga kaigsuonan, dali kay nang mahaylo. Hayluhog dulaan, hayluhon mga kaigsuonan sa kana bitang malingaw sila. Dali na silang mahaylo or dali na silang mailad. Ug dili gusto ang Dios nga kitang mga Kristohanon daling hayloon. Dili gusto ang Dios ug dili malipay ang Dios nga magsud-ong siya nato nga dali tang ilaron. Kay kon inana ang atong kahimtang nga dali tang haylohon ug dali tang ilaron, nagpakita na nga wala gyud ta mahingpit nga nahiusa kang Kristo. Kaya ang tinuod nga hingpit nga nahiusa kang Kristo, mga igsuon, dili na siya mailad, dili po gyud na mahaylo. Kay doon na may bala ang Espiritu. So atong hisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban, mga ilhanan sa dili hamtong nga Kristohanon. Kini mabasa diha sa sulat ni Apostol Pablo kung unsaon pag-ila sa mga ilhanan sa dili hamtong nga Kristohanon. Ablihi inyong Biblia diha sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 2. Kapitulo 3 bersikulo 2. Kini gitagaan og uluhan mga sulugoon sa Dios. Ikaw ug ako mga sulugoon sa Ginoo. Ug diining maong kapitulo diha sa bersikulo 2 diha gibutang ang mga ilhanan sa mga dili hamtong nga Kristohanon. Matud dinhi unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 2 nag-ingon, kaniadto gibuhi ko kamo gatas ug dili sa gahi
gahing pagkaon. Kay dili pa man kamo andam niini. Ug bisan gani karon dili pa man kamo andam og gahi nga pagkaon. Bersikulo 3, kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga tawhanong kalibutanon. So dinhi sa bersikulo 3, mga igsuon, sugod og bersikulo 2, dinhi gipakita o gitudlo kanato ang mga ilhanan sa mga dili hamtong nga Kristohanon. Kanang mga Kristohanon nga dali pang mahaylo. Kanang mga Kristohanon nga dali pang ilaron. Na ay mga Kristohanon nga ilaron ra sa ilang kaugalingong pagbati, kaugalingong huna-huna. Pertigyong pagka makaluluoy ang tao nga mailad ra sa iyang kaugalingong huna-huna or kaugalingon niyang pagbati, kaugalingon niyang kinaiya. Kay usa ka na kailhanan nga dili ang Dios mo'y naghari kundi ang iyang kaugalingon, og nagpakita kana mga kaigsuonan nga dili gyud total surrender ang iyang pag-alagad sa Dios. Kay ang tao mga kaigsuonan nga nagkinabuhing tawhanon, wala na magpahari sa espirituhanon nga bahin, wala na maghuna-una sa mga espirituhanong butang. Ug ang tao nga wala maghuna-una sa espirituhanong mga butang, ang gitudlo sa Biblia kanato, paingon siya sa kamatayon. Pero ang tao nga maghuna-una kanunay sa mga espirituhanong butang o mga butang espirituhanon, paingon siya sa kinabuhing dayon o kinabuhing malinaon. So bless kaayo ang tao mga kaigsuonan nga naghuna-una kanunay sa mga espirituhanong butang ug wala maghuna-una sa mga tawhanong butang or kalibutanong butang. Usas mga ilhanan mga kaigsuonan sa Kristohanon nga dili hamtong, una, nagkinabuhing tawhanon or nagkinabuhing kalibutanon. Maunay na as bersikulo 3, kay nagkinabuhi man gyapon kamo ingon nga mga tawhano, taong kalibutanon. Ang taong kalibutanon mga kaigsuonan, ma-discern na nimo or mailhana nimo sa iyang mga pinulungan. Ang Kristohanon nga bata kana bitawng dili hamtong, bata pang Kristohanon, mailhan nimo nas iyang mga pinulungan. Ang iyang mga pinulungan kanunay tawhanon. Kung moingon tang tawhanon mga kaigsuonan, walay pagpugong, daling makasingka, daling labaw sa tanan kaning daling maka panangil or daling kanang madudahon. Usanas mga kinaiyang tawhanon kanang madudahon kaayo. Wala pa ka kabalo og unsay tinuod apan imo dadayong gi butangan og kana bitang panghitabo nga murag daw tinuod. Dili na siya maayo alang sa Kristohanon. So kung kita mga tao nga nagtuo sa Ginoo niya inana nga ato ang kinaiya madudahon o niya dili ta kapugong sa tong kaugalingon, wala kulang ta og pagpamalandong. Ang may tabuan na wala kay pailob, wala kay pagpaubos, dali kaayong makareact kung dunay mga pagsulay. Maunay usas mga ilhanan nga dili pa siya hamtong nga Kristohanon. Dali pa siyang mahaylo, dali pa siyang mailad. O dili pa siya takos nga mahimong magtutudlo. Ug dili maayo mga igsuon usab nga kitang mga Kristohanon dili ta mahimong magtutudlo. Dili gyud na maayo. Kinahanglan kitang mga Kristohanon mahimo gyud tang mga magtutudlo. Kay una sa tanan, trabaho nato na ato ng responsibility. Responsibilidad nato na ingon nga Kristohanon kanang pagtudlo. Pagtudlo sa atong Pinoyanan. Gani, maunay sugo sa Dios sa iyang mga katawhan sa unang panahon. Kini atong mabasa diha sa Deuteronomio kapitulo 6. Sugod 6:7 mga kaigsunan kung imong ablihan ang Biblia. Nga matud pa diha sa 5,
nga dili dapat kalimtan ang balaod. Kinahanglan tipigan ang mga minsay sa balaod sa Ginoo o kinahanglan itudlo ni kanunay sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga kabataan. Kinahanglan ikaw ug ako kaantigog yutang mutudlo na gamit ang pulong sa Ginoo. Ug ang una natong tudluan ang atong Pinoy-anan. Dumalahon na to atong Pinoy-anan sa pulong sa Dios. Ug maunay responsibilidad sa mga ginikanan nga dunay Dios, nga dunay Ginoo sa makanato. Dili dapat ibaliwala kini maong trabaho o katungdanan tungod kay paninglan ta sa Ginoo niini. Mauni angay natong tun-an, katunan diha sa atong mga kasimbahanan. Dapat diha ta magpangutana sa mga magtutudlo nato. Pastor, tudlo iko kung unsaon pagtudlo akong pamilya. Usa sa mga problema sa mga magwawali, dili nila tudluan ang mga tao aron mahimong magtutudlo sa ilang Pinoy-anan. Usa sa mga problema mauni. Ayaw lang paningkamuti nga mutudlo kas imong pamilya, dadara ang imong pamilya diri simbahan. Kumbaga, murag nagpahiwatig ba nga kana bitaw nagpakita nga ako ray tudlo, ayaw ra og tudlo, ako ray tudlo. Dili na siya maoy gusto sa Dios. Ang gusto sa Dios nganong giwalihan ka, ang gusto sa Dios nganong gitudloan ka, para imo ning isugilon diha sa pamilya. Para imo ning isugilon ngadto sa imuhang mga kaila. Kay dunay mga tao, mga kaigsuonan, nga mas abli sila kung ikaw ang mo deliver sa pulong sa Dios. Tinuod na. Dunay mga tao nga mas abli ang ilang kasing-kasing kung ikaw ang mo deliver. Pero kung ang imong pastor mo deliver, mura og mo distansya sila. Apan kung ikaw mo'y musulti na sa pulong sa Dios, maabli sila. Maunay hinungdan nganong kinahanglan kang tudluan. Maunay hinungdan nganong kinahanglan kang magkat-on. Dili sad maayo mga kaigsuonan nga hangtod karon wala kay nakat-unan, unya ang resulta ang imong pastor mo'y imuhang kana bitawng pasanginlan. Awa ko kakat-on kay wa mapumitudlo ana. Mga igsuon kos Ginoo, dili na dawaton nga rason. Dili na dawaton sa Dios. Responsibilidad nato ang pagpatudlo nganuman. Mga tinun-an man ta ni Jesus. Dili maayo mga kaigsuonan ang mga maestro mo'y moadtos mga balay-balay aron motudlos mga anak sa mga tao. Ang mga anak yun mo imuadtog eskwelahan aron magpatudlo sa angay nilang makatunan. Mauusab kita. Nganong kinahanglan tang moadtog simbahan, dili lamang kay adto ta mudayeg, dili lamang kay adto ta magpasalamat. Usa sa pinakaimportante ug mao'y pinakasentro nganong moadto tag simbahan aron magpatudlo ta sa pulong sa Dios. Pangutana hangtod karon, gikan sa atong pagsugod nga miadto tag simbahan hangtod karon, pila na kaha ka mga mensahe ang atong nakatunan ug ato ba kining natipigan? Ato ba kining gisugilon o gisangyaw pod sa atong Pinoy-anan? Mga igsuon, usa sa mga hinungdan nganong daghang mga Kristohanon nga hangtod karon dili pa makahimo sa pagtudlo sa pulong sa Dios ngadto sa ilang Pinoy-anan kay nagkinabuhi pang tawhanon. Kay kung magtudlo kas imong pamilya unya sa puton ka kaayo, unya mahaylo pa ka, mailad pa kaayo ka, ingnon ra kas imong pamilya, paghilom diha. Mauna nga usas mga hinungdan or mga ilhanan nganong ang mga Kristohanon or usas mga ilhanan nga dili pahamto nga Kristohanon kining pagkinabuhing tawhanon. Moingon ganitang tawhanon mga kaigsuonan, kana bitang dali kay makapanumangil, walay self-control. Unya ikaduha,
Ingon siya dinhi kay nagkinabuhi man gihapon kamong ingon nga mga taong kalibutanon. Kay dili ba nga ang inyong kasina ug panagbingkel nagpailaman nga kalibutanon gihapon kamo ug nagsubay niining dalana? So usa sa mga gihan ay dinhi nga mga taong kalibutanon kanang kasina. Kana bitawng murag dili ka malipay, ang tao murag dili malipay kun ang iyahang isig ka tao mabag-o, panalanginan. Dunay mga tao nga nagsampit og Ginoo pero naghari ang kasina. Ug ayaw tuguti nga usa ka. Dili na tutugutan nga usata nga nagkinabuhi og nagpuyo sa kalibutan nga naay kasina. Kay nagkinabuhi taan ng kalibutanon. Og ang pagkinabuhing kalibutanon usanas mga ilhanan nga dili tahamtong Kristohanon. Kung dili tahamtong Kristohanon mga kaigsuonan, dali tang ilaron, dali tang mahaylo, dali tang hayloon sa kalibutan. Unya kanang pagbingkil-bingkil, lalis-lalis, usanas mga hinungdan o usanas mga bunga mga kaigsuonan nga dili gayud makasabot. Kabantay mo sa mga taong dili kasabot, dili gyud na sila makalingkawas sa sigig bingkil-bingkil. Naag yun ng pagbingkil-bingkil, wala na sila'y kalinaw. Di na sila makapahulay. Labi na kung naay kasinahan. Mo ni atong susihon, mo ni angay natong konsultahon sa atong kaugalingon kung wala na ba'y kasina. Sulayan ta sa Ginoo kung wala na ba tay kasina. Halimbawa, doon na kay mga igsuon diha nga gipauswag sa Ginoo, dili ba ka malain? Kung dili ka malain, mudahig ka sa Dios, magpasalamat ka sa Dios. Kay gipauswag sila, sultihan ti ka, ikaw ang unang gipatubo sa Ginoo. Ikaw ang tinuod nga gipauswag sa Ginoo. Wala pa nimo makit-an karon. Pero pasalamati daan ang Dios. Kay ang tao nga dili sinahan, ang tao nga dili mubatig kasina, sa panahon nga ang mga tao or iyang mga kaila, mapamilya, mapaigsuon, gipatubo, gipauswag sa Ginoo niya, dili gani ka mubatig kasina. Sultihan ti ka, ikaw ang unang tinuod nga gipauswag sa Dios. Ikaw ang tinuod nga gipanalanginan sa Dios. Ikaw ang tinuod nga giatiman sa Ginoo. Munang mga igsuon ko sa Ginoo, likayan gayud nato ang pagkinabuhing kalibutanon. Dili nato tugutan nga naatay kasina. Dili nato bansayon ang atong kaugalingon sa pagbati nga sinahan. Review ka ang espiritus kasinahan. Review ka na gikan sa imuhang kaugalingon, sa atong kaugalingon. Kanang pagbingkil-bingkil mga kaigsuonan. Usas diya sa mga panahon ni Apostol Pablo nga nakita niya nga ang mga tao nga naapagyod sa kalibutanon og dili pagyud hamtong, tungod kay dunay mga tao sa iyang panahon nga mupili-pilig mga magwawali nga kauban raman unta, wala man untay sala. Di ba dunay mga Kristohano or dunay mga Kristohanon nga bisan ka ng pastora walay sala, karing pastora wa pud magpakasala. Pareho tanan wala magpakasala, pero doon na gyud say palabihon. Gawas lamang kung doon ay mga magwawali nga dili na mao ang giwali. Siyempre mupili gyud da. Katungdanan nato ang pagpili sa mga wali nga insakto sa pulong sa Dios. Versikulo 4 nag-ingon, kay kun usa ka ninyo moingon dapig ako kang Pablo, ug ang uban mo ingon dapig ako kang Apolos, dili ba samara kamo sa mga kalibutanon? Kay kinsa ba good si Apolos o kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-aga kaninyo sa pagtudlo, sa pagtuo, ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Dini giklaro mga kaigsuonan ang mga ilhanan sa mga dili hamto nga Kristohanon. Kana bitang
Diha sa inyong simbahan doon ay mga pastor, o niya, inani pagyod, doon ay gipadala ang Dios nga pastor sa imong kinabuhi. Gihaguan, gisakripisyuhan ka para makatudlo ka. Gisakripisyuhan ka para makawali ka. Gisakripisyuhan ka dili lamang sa pagtudlo o pagwali, kundi diya sa mga pag-ampo. Ang problema mo ni, sulayon ka. Padadaan kag laing mga magwawali. Unya moingon dayon, kani maayo ning muwali. Kani akong suportahan. Kini ako ang paluyuhan. Kumusta naman tong tinuod nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi? Usanas mga ilhanan nga dili tahamtong. Kung doon na tay mga magwawali nga mas giatiman nato kaysa pag-atiman sa ubang mga magwawali, or kaha gipasagda nato ang gipadala sa Dios sa atong kinabuhi nganong nakakaton ta, ug mas gi-entertain nato ug giatiman nato ang mga tao nga igo ra di itang gisulayan. Mao man ni problema sa panahon ni Apostol Pablo nga dunay mga sakop sa iyang mga buluhaton. Dunay mga tao nga moingon, dapig kong ka Pablo. Ang uban pod moingon, dapig kong Apolos. Ang uban dapig pod sa uban. Ya pareho ra silang mga alagad. Kung inana atong kasing-kasing, kung inana ang atong kinabuhi, dili ta hamtong Kristohanon. Bantayanan kaayo ang atong kinabuhi kung inana ang atong kinaya. Dali kay tang mahaylo, dali kay taana nga mailan. Mao na mga igsuon kos Ginoo, kung nakit-a nato na sa atong kinabuhi, nagampo og mohangyo ko ninyo, nagampo kos Ginoo uban sa akong paghangyo og pagdasig kaninyo. Kinahanglan paningkamutan nato ninyo nga makalingkawas mo ana nga klaseng kinaiya. Kung dunay mga magwawali diha sa inyong simbahan, ayaw taon ninyo na pili-pilia. Kay pareho na silang mga alagad sa Dios. Gawas lamang sa social media. Kay sa social media di mo kaayo kaila. Dunay mga magwawali mga kaigsunan, pero kung inani ni siya, pagpapuno kanunay sa balang espiritu, kay makadiscern mo kung ang tanang nagwali diha sa social media, langit ba ang goal? Kabag-uhan ba o tinuod ba nga kaluwasan ang ilhang goal? Dili tanan nga nagwali sa social media ang langit maoy sindro. Ang uban diha panginahanglan sa mga lakaw, gamiton ra ang ngalan ni Jesus, gamiton ang mga buluhaton ni Jesus, pero dunay mga personal nga interest. Bantayanan kay na. Labi na gyud kung ang kanunay giwali panginahanglan. Bantay ninyo na nga klase nga ministry. Kay nganuman, ang tinuod nga ministry giatiman na sa Dios, gitagbo na sa Dios. Dili na mistil pang ipanugilon ang tinuod nga mga panginahanglan. Kay ang ministry sa Dios atimanon gyud na sa Dios. Sama gud nato giatiman ta sa Dios. Sama nimo giatiman ka sa Dios. Wala magkulang ang Dios sa pag-atiman nato. Kay dunay plano ang Dios sa matag-usan nato kakinabuhi. So sa atong pagkakristohanon, bawal ang kasina. Bawal ka nang magbingkil-bingkil. Dapat open ang atong huna-huna. Muna'y gitawag nga open-minded. Dili dapat close-minded mga kaigsuonan. Kay maunay usas mga hinungdan nga nung dunay panaglalis-lalis. O niya,
Dili dapat mga kigsunan kitang mga Kristohanon magdapig-dapig sa mga alagad nga gibutang o gipadala sa Dios atong ginabuhi. Kay mao kanay usas maka pagubot sa Kristohanon. O ang Dios mga kaigsuonan nga atong gialagaran, dili nato ni kalimtan kani iyang mga pamaagi. Basta ministry gani sa Dios, dili gyud na pasagdan sa Dios. Dili na pasagdan sa Dios. Ang tinuod nga ministry sa Dios, dili na pasagdan sa Ginoo. Kanunay ng atimanon sa Ginoo. So dinhi sa ato karon nga panag-uban, atong nasayran ang mga ilanan sa mga dili hamtong nga Kristohano. Dili dapat maunay ato ang kana bitawng dawaton nga moingon lang ta sagdi lang, bahalag dili ko hamtong, at least malangit ko. Mga igsuon, gidasi gani ta nga dili nato dawaton nga magpabilin tang bata. Kay nganuman, ang gipakita sa Biblia, malagmit nga mahimulag ta. Mahimulag ta sa plano sa Dios, mahimulag ta sa pamaagi sa Dios o sa doktrina nga mohatod kanato sa kinabuhing dayon. Mao nang dili ta mosugot nga magpabilin tang bata. Paningkamutan nato uban ang pagpaduol og tabang kanunay sa Dios nga mahamtong ta. Kaysa ako nang gikaingon, ang gipakita sa Biblia nga ang taong hamtong dili na siya mailad, dili na siya mahaylo, taas kay na siya pagpamalandong. How about sa atong kinabuhi? Taas batag pagpamalandong? Kung atong nakita nga naatay pagpamalandong, pasalamati si Lord ug dili nato ikumpara sa uban. Dapat itudlo usab nato sa uban nga mahimo usab sila nga makapamalandong sa dili pa mo desisyon. Idaghang mga Kristohanon, mga kaigsuonan nga pasanginlan pa ang Ginoo. Sa unsang paagi, inani ni. Dunay mga tanyag nga trabaho unya kabalo siyang malayo sa Ginoo og trabaho sa Ginoo. Unya ihag yung gidawat ug sa dihang gidawat niabot ang kalisod, niabot ang mga pagsulay. Unya moingon dayon nga akabubuton ni Ginoo. Dili na mao. Dili tanang panghitabo nga bati sa kinabuhi sa tao kabubuton sa Dios. Yes, doon na may mga bati nga mahitabo nga giuyonan sa Dios. Sama ni Job. Si Job, mga kaigsunan, bati kayo kung imong tan-awon ang mga panghitabo ni Job. Pero usatos mga pamaagi, aron masukob si Job kung magpabilin pa ba gihapon siya bisan inana ang sitwasyon. Pero ang tinuod nga kinabuhing Kristohanon, dili magpabiling naas kalisod or gitawag inutil, makalingkawas gyud sa kalisod ug dad-on sa Ginoo sa dapit nga iyahang giandam ug walay bati ang giandam sa Dios. Tuuhi nga walay bati nga giandam ang Dios. Puro mga maayo, puro mga panalangin. Mga pamaagi, mga kaigsuonan, aron motubo ta, aron mahimo tang hamtong. So diha sa Biblia, mga kaigsuonan, dunay mga pamaagi aron motubo ta or mahimo tang hamtong. Kay mao magyunay pinakaimportante mahimo tang hamtong. Karon dili ta mailad, dili ta mahaylo. Kay kung mahaylo ka, mailad, daghan kaing makawang ng mga sakripisyo. Pati ang imuhang pagtuo mahimo nang makawang kung mailad ka. Yung nang dili na to tugutan, mga kaigsunan, nga
magpabilin tang bata. Dapat mutubo ta ug mahimong hamtong. Mga pamaagi aron mahimo tang hamtong mga kaigsuonan, kini gisulat diha sa unang Pedro kapitulo 2. Ablihi ang imuhang Bible diha sa unang Pedro kapitulo 2, bersikulo 1 o ngadto nas bersikulo 3. Bersikulo 1 nag-ingon, busa biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakak, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagkabugal-bugalon. Bersikulo 2, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsay nga gatas nga espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadtos kaluwasan. Mauni gipakita mga kaigsuonan nga mga pamaagi aron tamo tubo, aron tamo hamtong. Una, duna kay biyaan, duna kay talikdan. Dili pwede nga Kristohanon ta unya naatay goal nga mahimong hamtong unya wala tay biyaan. Duna gyud tay bayaan. Ang atong biyaan kining daotang panghuna-huna, pagpamakak. Usas kaning daotang panghuna-huna kana bitang madudahon nga huna-huna. Ang bana nadugay rag uli mo guna-huna dayon ang asawa. Asa na pud dagway to nihapit, basig nihapit na pud dagway ron. Lain na ang mga inustoryahan, lain na ang mga pinulungan. Dautan na ang huna-huna. Dapat dili dautan ang huna-huna. Dapat bansayo nato atong kaugalingong huna-huna. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, bansayo nato ang ato ang huna-huna. Dapat dili nato tugutan mga kaigsunan nga maghuna-huna nig dautan. Kanunay tang sulayon or sulayan. For example, nadugay uli ang imong asawa or nadugay uli ang imong bana or nadugay uli ang imuhang mga anak. Ayaw paghuna-unag dautan. Dili na makatabang nimo. Dili na maoy makatabang aron mutubo ka diha sa Kristohanon. Kung dunay mga pagsulay ang imong pagka-Kristohanon, ayaw paghuna-unag dautan. Ayaw paghuna-unag dautan batok sa imuhang isigataw o sa imong isiga magtotoo or labinas mga magwawali. Ayaw kana bitaw maghuna-huna, kanang maggama bitaw kag daotang huna-huna nga wala nimo makita, nga wala nimo kanang wala kay ebidensya. Ayaw paghuna-huna og daotan. Kanang pagpamakak, labaw sa tanan kining pagpakaron ingnon. Kung naluya ka, ayaw pagpakaron ingnon nga wa ka maluya. Kung naluya ka, i-share ngadto sa imuhang mga kaila or mga hamtong nga Kristohanon para maampo kanila, para masiran ka sa pulong sa Dios. Pagkamasinahon, sulayan biagyud ta ana. Pagkabugal-bugalon, dapat kitang mga Kristohanon dili ta bugal-bugalon. Dapat mangandoy ta sa tinuod nga mga mensahe nga espirituhanon, nga diin makapatubo nato, makapauswag nato. Diha sa bersikulo 2, diha gipakita nga dapat duna tay ipadayon. Duna bitaw tay kasing-kasing nga mupadayon. Mupadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mupadayon sa pagbasa. Ambot og pila na ka libro ang inyong nabasa sikad nga nahimo mong Kristohanon. Pila na ka libro sa Biblia ang inyong nahuman. Usa sa mga problema sa Kristohanon mao ni, mas gitagaag bili ang pagkaon sa lawas kaysa pagkaon sa kalag. Nga ang pinaka-importante kana mang duha dapat, dili man kay usara. Pero usas mga problema mao ni,
Mas gitutukan pag-ayo sa tao ang pagkaon sa lawas. Mas gipadaplin sa tao ang pagkaon para sa kalag. Na atong hinumduman ang pulong sa Dios mao gyud pagkaon sa kalag. Dili gyud mabuhi ang tao sa panlamang kun dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios, o ang tanang pulong nga gagula gikan sa baba sa Dios ginasulat sa Biblia. Pero kumusta naman tang mga Kristohanon? Do na ba gyud tay panahon sa Biblia? Or mas taas kay tag panahon sa trabaho nga ang pinakamin nga trabaho mauman ang pag-usisa ug pag-utingkay ug pagkat-on sa pulong sa Ginoo? Di ba wa may lain nga dapat nato tagaan og pagtagad gyud ang pagpaminaw ug pagbasa sa pulong sa Dios? Una sa tanan, mao ni muhatag natog kaalam, mao ni muhatag natog kahibalo. Sulay kining ako ang gibatasan. Ako ning i-share ninyo og sulay ning akong gibatasan. Akong nabatasan mga kaigsuonan, bisan unsa akong trabaho, even dunay may mga panahon nga mo entertain kong tao o sa akong asawa. Pero kabalo mo unsa? Nangayo pug kog pasaylo sa Ginoo nga Lord kung sala ni. Kung dili ni mao tug-ani ko, giyahi ko. Kay dunay mga panahon nga makigistorya ako pero kung nahuna na sa pulong sa Dios. Why? Kay ang pulong sa Dios mutug-an ako, mulid nako kung unsaon nako siya pagtudlo. Kung unsaon nako pagdumala, kung unsa dapat nako i-response. Kabalo ba mo ako nabantayan? Ang tao nga maghuna-una kanunay sa pulong sa Dios, kung dunay mga pagsulay, dunay mga madunggan nga mga bati nga mga mensahe, dili na niya tagdon. Kay maunay akong gibati. Maunay akong nakita o gibati sa akong una-una. Ako rang gi-share ang ako ang nasinatian. Yes, dunay mga tao nga akong madunggan nga mubato silag bati, mga bati nga mga pulong, pero sultihan ko kamo mga kigsunan, ako giingnan ako asawa. Dili ta dapat magtagan. Kay wala ta gibayre, wala ta bayre sa Dios. Wala ta bayre og palita sa Dios aron tagdon ang mga bati nga mga pulong. Hinumduman nato gipalit o gibayran ta sa Dios sa dugo ug sa kinabuhi ni Jesus aron himayaon ang ngalan sa Dios. Aron alagaran nato siya. Muna akong gi-share ninyo mga kaigsuonan. Suway kuno ni siya. Bisag kung sa inyong buhaton, ibutang sa inyong nauna, kana bitang bisiho na to atong nauna sa pag-memorize sa mga pulong sa Dios. Sa pagtipig sa mga mensahe sa Dios. Now atong hinumduman ang mga mensahe o mga pulong sa Dios na adiya ang hingpit nga mga pamaagi. Pamaagi aron ka mabag-o, pamaagi aron ka mulig-on, pamaagi aron ka mahimong hamtong, pamaagi aron dadon ka sa Dios sa panalangin. Tuuhin ni siya, wala na ilaing hingpit nga butang sa kalibutan. Ang pulong Biblia lamang. Wala na ilaing hingpit nga butang sa kalibutan. Ang Biblia lamang. Ang mga pulong sa Dios sa Biblia, hingpit nga makapausab, makapabag-o, ug makapanalangin sa tao. Muna ako mga pagdasig. Ipadayon ang pagtubo diha sa espirituhanon nga mga mensahe. Kinahanglan mo tubo ka. Mao nay giingon, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsay gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom ni ini mutubo kamo ngadtos kaluwasan. Kaluwasan gikan sa kahimtang, kaluwasan gikas balatian, kaluwasan gikas kawaladon, kaluwasan mga kaigsuonan gikas kakuyaw, kaluwasan gikan sa kaguol. Kanang tanan nga bisan unsang klaseng kaluwasan, igsuon ko sa Ginoo, madawat nimo na, madawat nato na. Kung ipadayon nato ang pagtuon sa pulong sa Dios, ipadayon nato ang pagpaminaw kanunay sa mga mensahe sa Dios. Ang pagbasa sa Biblia, wala ni makalabaw ana. Sultihan ko kamo, wala na'y makalabaw
sa trabaho nga mubasa sa pulong sa Ginoo. Maunay ako mga pagdasig, paningkamuti nga sa inyong pagkinabuhi o pagpuyo sa inyong trabaho sa inyong Pinoyanan. Palihog, basahan ninyo ang Biblia. Mga hinungdan nga nung daghang mga Kristohanon, pila na katuig, ang uban nangapuna, ang uban giminyuan na nagminyo, pila na katuig, pero bata gihapon. Mga rason o hinungdan nga nung bata gihapon, ato saglilion, o say mga hinungdan, para atong malikayan. Hebreo Kapitulo 5, mauni atong gibasa. Versikulo 11. Unang hinungdan mga kaigsuonan, nganong daghang mga Kristiyano or dunay mga Kristiyanon nga pila na katuig na nga lagad bata gihapon. Kana bitang dali gihapong maningka, naara gihapoy kasina, grabe gihapon makiglalis. Maumanay, di ba maumanay mga ilhanan nganong mga ilhanan sa mga batang Kristohanon, dili hamtong nga Kristohanon. Nagkinabuhi gyapong kalibutanon, nagyapoy mga bisyo. Una nga hinungdan, dili makasabot or kanang giingon, dugay kay makasabot. Versikulo 11 tanawa. Hebreo Kapitulo 5, versikulo 11. Daghan ang atong ikasulti bahin ni ining butanga, apan lisod kining ipasabot kaninyo tungod kay dugay kayo kamong makasabot. Unya, maunay bantayanan kaayo sa mga taong dugay kay makasabot, kay malagmit silang mahimulag. Malagmit silang mahimulag sa Dios. Malagmit silang mahimulag sa pamaagi sa Ginoo. Nga modala nila sa kalautan. Unya, kuyaw ra bagyud kaina kay kasagaran sa mga taong dugay kasabot ug dugay kay makasabot. Ang Ginoo mo'y basulon. Ang pastor mo'y kanang kanon sana, ang pastor or magtutudlo mo'y pasanginlan, or ang gobyerno mo'y pasanginlan. Nganong nagkalisod, nganong nainani. Dugay kay makasabot. Sultihan ko kamo kung inana ang ato ang kinaiya, nga dali kay ta makapanumangil og tao, dali kay ta makapanumangil sa atong gobyerno or sa bisan kinsa nga tao. Nganong nagkalisod ka, dili na tungod nila, tungod ra pod kay dugay kay ka makasabot. Kapila na walihi, gani kapila na disiplinaha. Dunay mga taong kapila na disiplinaha. Dunay mga panahon nga kapila na nakaagig sakit, giampuan na ayo, balik ra gyapon bisyo. Dugay kay sila makasabot. Daay mga tao nga dugay makasabot sa pamaagi sa Dios. Pamaagi sa Dios aron ka mabag-o. Pamaagi sa Dios aron ka panalanginan. Di ba wala man ililong sa Dios ang pamaagi sa Dios? Gililong ba sa Dios ang iyang pamaagi? Wala. Tanawa kuno ang imuhang kinabuhi. Tanawa kuno ang pamaagi sa Dios. Wala ililong sa Dios ang pamaagi aron ka panalanginan. Wala ililong sa Dios ang pamaagi aron ta malipayon. Pero hangtod karon nganong dili kay ta malipayon? Ngano hangtod karon dili pa kaayo ka gipanalanginan? Nagpasabot ba na nga usapog ka nga gahi kay kang pasabton? Daghang mga tao nga nakaagi nagdisgrasya. Dapat dito pa lang nakasabot na ta. Dili maayo mga kaigsuonan nga isa gyud ta makakaton. Kinahanglan patang pugon. Mga igsuon, nagpalangsang na gani si Jesus. Gihimo na gani ni Ginoong Hesus ang tanan para makasabot ta. Ingon ang tagsulat nga nganong
dili kayo mahamtong ang tao tungod kay dugaya kayo makasabot oy. Imagine na ragoda, kapila na hilante, kapila na madiskrasya, kay dunay tawag ang Dios. Pero sa dihang na ayo, sa dihang na luwas ang diskrasya, wala gyapon mga lagad sa Dios. Kapila na kaagig sakit, or kana bitang para makaamgo, pero wa pagyapon kaamgo. Mura ba og kinaiya ni Paraon nga gipagyahay sa Dios ang ilang kasing-kasing? Daghan na kay na damage, daghan kay ka mga katalagman, pero gahi gyapon kasing-kasing. Dapat dili ta inana mga kaigsuonan. Kay wala paghahia sa Dios ang kasing-kasing sa tao. Sultihan ti ka, wala magpakamatay si Jesus aron magpabiling gahi ang atong kasing-kasing. Wala magpakamatay si Jesus aron magpabiling gahi ang atong nauna. Tinaw kayo ang mga plano sa Dios. Tinaw ug klaro kayo ang mga pamaagis Ginoo. Walay plano sa Dios nga magkalisod ka, dili na iyang plano. Dili plano sa Dios nga ang imong anak dili mapahilona. Dili na mo'y plano sa Dios. Kanang mo kalitrag kaminyo, kalitrag kabuntis. Ang plano sa Dios nga mapahilona ang atong mga anak. Ug dunay pamaagi. Aron ang tao sigurado nga nagkinabuhi sa plano sa Dios. Pero gahi kayo makasabot ang tao. Unsa kahay mga hinungdan nganong gahi makasabot ang tao? Una, nagkinabuhing tao kalibutanon. Ang tao nga nagkinabuhing kalibutanon, gahi kay na makasabot. Gahi kay na ngawalihan. Pero ako nagtuo nga bless kayo ka nga sa imong nadunggan karon ang imong kasing-kasing madinawaton. Moy ako ang prayer, nakitang tanan madinawaton. Ikaduha nga mga hinungdan nganong bata gihapon ang Kristohanon. Una, di ba ang una, dugay kay makasabot. Di ba doon ay mga wali nga kanang grabe na kaklaro. Grabe naman kaklaro gyud ang pulong sa Dios, pertig yung klaruha. Di yun na lubog. Sultihan mo mga kaigsunan. Ang pamaagi sa Dios aron ka maharuhay. Ang pamaagi sa Dios aron di ka magkautang-utang. Naana, grabe ka tinaw. Deuteronomio 28:1 hangtod sa 13. Pertig yun ang klaruha. Pero kumusta naman ta? Ang pamaagi ba sa Dios ang atong gi-priority? Or ang pamaagi kunuhay nga insakto ta? Unsa may atong maani? Mga igsuon, akong mga hangyo o pagdasig. Pangayoon na to sa Ginoo, Lord, pasabta ko. Tagai kog huna-huna nga daling makasabot. Tagai kog kasing-kasing nga dali kay makasabot. Sunod nga mga hinungdan nganong dunay mga Kristohanong nagpabiling bata. Mga kaigsonan, dili hanas o bansay sa pulong sa Dios. Maunay munay ikaduhang hinungdan nganong dunay mga tao nga pila na katuig na himong Kristohanon, bata gyapon kinaiya, luuran, nya kusog manumangil, sinahan, nya daling makiglalis, murag siya syakto, murag siya swito. Munay makaingon ko nga lisod kayo. Unsay ikaduhang hinungdan nganong nagpabilin nga batang Kristohanon ang uban o ang mga tao?
dili hanas o bansay sa pulong sa Dios. Wala bansaya ang ilang hunahuna, wala bansaya ang ilang kasing-kasing, wala bansaya ang ilang baba sa pulong sa Dios. Mas gibansay ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing, ang ilang baba sa mga butang kalibutanon, sa mga pulong kalibutanon. Dali ra gyapong mamalikas, dali ra gyapong manunglo unya Kristohanon. Unsa may pasidaan sa Biblia, dili pwede nga mugawas ang duha ka klaseng tubig sa usa lamang katubod. Dili pwede nga ang usa ka tubod mupagawas siyag tab-ang at the same time mupagawas siyag parat. Dili pwede nga ang baba idayeg nimo sa Dios at the same time imong itunglo og tao. Pero kumusta naman ta? Kumusta naman ta? Nahimaya ba ang Dios? Mga igsoon, usas atong likayan kining pagkatapulan sa pagbasa sa balaang kasulatan ug pagkatapulan sa paghatag og panahon niini. Bisita sa mga kalibutan, pero wala gani ta mabisi sa paglili gani sa balaang kasulatan. Angayan batang Kristohanon? Angayan batang mangayog sa panalangin sa Dios? Angayan batang mangayog pabor sa Dios? Nga wa gani ta magseryoso sa paghatag og panahon para sa Dios? May mga igsuon ko sa Ginoo. Usas mga hinungdan nganong dili gyapon hamtong bata gyapon tungod kay dili sila hanas. Wala nila bansaya ang ilang kaugalingon. Munay giingon diri sa bersikulo 14 nga apan ang gahing pagkaon alang sa manghamtong na kay nakabansay ug nakagamit na sila ilang igtitilaw. Bansay na sila. Wow, bansay na sila. Makadiscern na sila, kini dautan ni siya, kini maayo ni. Inana na ba ta? Dapat inana na ta. Mga igsuon. Example mga igsuon kana bitang igtitilaw. Kinahanglan dapat makailan na ta sa dili maayo og sa maayo. For example, di ba dili maayo ka ng Kristohanon nga manghukom? Dili man na maayo. Wala man na gitudlos Biblia nga Kristohanon tang manghukom. Pero nganong dunay mga Kristohanon kusog manghukom? Di ba dili maayo ka ng Kristohanong kusog mangumpetensya? Pero nga doon na mga Kristohanong kusog kaayo mo kompetensya. Kana bang suhiran? Di ba dili maayo ka ng makig-uban og mga taong dautan? Pero nganong doon na mga Kristohanon nga mas dautan ang ikauban? Usa sa mga hinungdan nga nung dunay mga Kristohanon nga tarong naguba ang ilahang maayong batasan. Kay wala nila mabanday ang ilang kauban, dautan. Tanawa ragod ang unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 33. Unsay giingon ni Pablo dinhi? 33 nang ingon. Ayaw kamo patonto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Pag tinarong kamo ug ayaw pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Kinsa ganitong wala makaila sa Dios? Sa sulat ni Juan, katong sigig pakasala. Mga butang mga kaigsuonan nga dili dapat buhaton sa tao. Paghukom, kanang pagpangumpitensya, o kanang
pag-uyon, uyon or kanang giingon ni David mga kaigsuonan nga naa sa Salmo 1:1. Unsa gani na nga pulong nga gigamit ni David? Salmo 1:1. Ako ni siyang tan-awon. Dili ta dapat mga kaigsuonan makig-abin. Kanang word makig-abin. Dili ta dapat makig-abin sa mga taong wala mo ila sa Dios. Kumusta naman ta? Wala ba ta makig-abin sa mga taong wala mo ila sa Dios? Kinsa man tong mga taong wala mo ila sa Dios? Sumala sa sulat ni Juan, katong mga taong sige ra gyapon buhat og sala. Di ba danay mga tao, mga kaigsuonan, makig-abin siya sa mga taong nagbuhat no og sala, katunoong pastor or mga magwawali nga naningkamot nga makakat-on ang mga tao, mano no igidaot. Aron magpadayon ang kahamtong, kana bitang aron mo padayon ang atong pagkahamtong diha sa pagpangalagad sa Dios. Mga kaigsuonan, likayan nato ng mga dili maayo. Kinahanglan mas atong utingkayon ug usisahon ug mao'y ato ang dawato entertainon i-welcome kanang mga maayo para mapuno ang atong hunaon kasing-kasing sa mga maayo nga butang. Kay kung mga maayo ganing mga butang ang puyo sa atong kasing-kasing, maunay mo gawas sa atong baba. Mga pagdaig, mga pagpasalamat. Doon na pagyoy gikinahanglan nga buhaton ang Kristohanon aron magpadayon ang iyang kahamtong. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mga butanga angay nga buhaton, dapat mas taas ang atong panahon sa Biblia. Dapat seryoso ta. Inay mong tapa, dapat seryoso ta. O dapat doon na kay biyaan. Dili dapat buhaton. Mga butang nga dili dapat buhaton, mga kaigsuonan, or mga butang nga dili dapat nato ikalipay. Okay, maunay pulong. Mga butang nga dili dapat nato ikalipay. Ingon nga kita Kristohanon or aron makapadayon ta or magpadayon ang kahamtong, kana bitang magtubo ta, muuswag ta. So mga butang nga dapat dili nato ikalipay, una kanang sayaw sa kalibutan o mga kanta nga sa kalibutan. Daghan karong mga Kristohanon nga kalipay nila ang pagsayaw, pag-atong mga diskuhan, compromise sa mga kalihukan sa kalibutan, dili na siya maoy makatabang nato aron magpadayon ang atong kahamtong. So likayan nato na dili dapat maunay atong kalipay. Dunay mga sunod mga kaigsuonan nga mga butang nga dili dapat maunay atong kalipay. Sunod, dili dapat nato himuong kalipay kanang mga bisyo. Doon na ba'y Kristohanon diha nga ang ilang kalipay ang bisyo? Moingon ganitang bisyo, mga butang nga wala itugot sa Ginoo. Mga butang or mga buhat nga makaguba sa ato ang pagsunod ni Kristo. Makapalangan sa tawag sa Ginoo. Kanang email, daghan kaayong mga ako ang nahibaw-an mga kaigsuonan nga mga Kristohanon nga pati mga amahan, mga inahan nagkusog ay mo email. Kumusta naman ta? Kusog ay mo dula. Sayang kayo ang oras, panahon. Kusog ay mo dula diha sa cellphone, nagsigig tutok. Wala na matagad ang pamilya. Dapat dili na mo'y atong kalipay. Kanang pag-inom, paghubog. Unsay tambag ni Pablo mga kaigsuonan diha sa Epeso kapitulo 5, kapitulo 5 18. Unsay giingon dinhi? Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Dunay mga
Kristohanon nga maunay kalipay ang paghubog-hubog. Wa pagyapon mabago. Sunod nga mga butang nga dili dapat maoy atong kalipay, kanang pagdayan-dayan. Daghang mga Kristohanon kusog kay mudayan-dayan. Nga feeling gwapa, feeling gwapo, pero dili na di ay maayo atubangan sa Ginoo. Mangutang para idayan-dayan, para feeling na ay kwarta, feeling na ay mura og muingon na yun na gipanalanginan magud pastor mo ning na nang lubitay ni mga halahas. Dili na maoy tinuod nga ilhanan nga gipanalanginan. Ang taong tinuod nga gipanalanginan nakatabang, nakapanghatag, nakashare or nakahatag para sa Dios. Munay mga taong gipanalanginan, munay tinuod nga ilhanan sa mga taong gipanalanginan. Dili na makit-an og masukod sa mga dayan-dayan. Munay usas mga gikinahanglan nga dili dapat maunay atong kalipay, kanang pagdayan-dayan. Nga matud pas unang Pedro, kung imo ang tan-awon ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 3 o 4. Dili ang pagpanindot sa buhok o ang paggamit sa mga lahas o ang pagsulob sa mga halon nga beste mo'y makapaanyag kaninyo. Apan tinguha hinuon ang katahom nga nagikan sulod ninyo, katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya nga bililhon kayo atubangan sa Dios. Wow! Kumusta naman? Labi na tong naay mga kwarta, labi na tong mga maarang-arang, naay mga negosyo, naay mga trabaho. Mangulumpitay day ng alahas. Lupig pa'y vlogger ninyo, anak. Unsa may nasunahuna anang mga tao nga nagsulob og mga alahas para iroingnong na ikwarta. Na ay unsa na mga pila na amanay value sa mga alahas na 18 karat. Unsa na mga karat-karat ana. Nya dili gyud ipalalom kay ipabitay gyud sa ipagawas gyud sa kuan bisti. Niya alahas diri sa kuan kanang iparpulupan ng piling kunuhay pero para makita rin na alahas. Dili na maoy makapahamtong, makapabata na. Mga kaigsonan, dapat mag-ambing ta. Dapat mag-ambing ta. Dili lang sa mga butang nga magbantay ta, pati atong kinaiya or pagbati. Mga pagbati nga dapat nato likayan kanang kasubo, kaguol. Dapat likayan nato ng kaguol aron mohamtong ta. Ayaw pailalom or pagpaulipon anang kaguol. Kinahanglan magmalipayon ka. Kay kanang kaguol mupatay na sa tao. Atong hinumduman ang gisulat ni Solomon, Panultihon kapitulo 17, 22. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Hinay-hinay or inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Mao na nga dili nato tugutan nga maunay ato ang mabatasan o kinaiya o pagbati kanang kanunay tang magsubo or kanang kahadlok. Hadlok mo testimony, hadlok mo basag Biblia, hadlok nga mutudlo sa pulong sa Dios, or kanang pagbati nga daling masuko. Smiling ragot. Kanang imong asawa, kanang imong bana, pahiyumi. Kay kanang imong pahiyom, medisina na siya. Vitamina na siya, kumbaga. Makaayo na siya o makapahimsog ka ng atong pahiyom. Kayo, kanang bitaw mo pahiyom ka, kanang pahiyoman ka, makakita kag mga taong pahiyom mo pahiyom niya.
murag mingahon ka ba? Kang mingahon lagi ko anay mong pahiyom. Dili na siya ingon nga tawhanon ang pagbati. Kumbaga, usa manggod ka nang mopahiyom ka, kanang mutumbaya bitaw ka. Usa na ka best nga medicine. Usa na ka kana bitaw pinakamaayo nga medisina or tambal. Pero kung magbagong ra imong naong, magmugot ng imuhang naong, nya muingon ra ba nga ay lang ko ni og ko ana pastor kay bagungon ra gyud kog naong, muguton ra gyud kog naong. Dili sad na mao eh. Dili gyud na mao. Na may mga tao sigurong burungon og naong pero kaantigo gyud nang mo smile. Kaantigo nang mo smile oy. Walay tao nga dili kaantigong mo smile. Lisod man pud kaayo nga muingon ang Ginoo, mo challenge ang Ginoo pagkalipay kamo. Diha sa Ginoo usbon ko pagkalipay kamo, unya muingon tang nagmalipayon yung ko unya ang naong nagbugot or ang naong makit-an maguna sa kini nga atong pagbati mga kaigsunan, makit-an na sa naong nato. Kung naninuod ka, makit-an na sa imong naong. Kung bugal-bugal, makit-an na bisan saon. Makit-an na. Mga igsoon, ang atong oras alas 9:30 og ako sang taga pagtagad ang inyong mga mensahe or inyong mga comment diri sa atong programa. Ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan, doon na mo'y nasabtan sa atong panag-uban. Nya atong hinumduman mga kaigsunan, dili na tutugutan nga magpabilin tang bata. Kay malagmit nga mahimulag ta. Matagak ta. Noon, paningkamutan nato nga mahimot ang hamtong. Ikaya nato nga kana bitawng dili kita makasabot. Ato na nang biyaan nga kinaiyak. Dapat dali tang makasabot. Ato nang pangayoon sa Ginoo na, Lord, tagai ko kasing-kasing huna-huna nga daling makasabot nimo. Kanang dili kay ikaw mo'y mosabot nako. Ako'y mosabot sa imong mga pulong. Kana bitang makasabot ko sa imong mga mensahe. So kung tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang inyong mga mensahe diri para ako ang matagaan pog pagtagad. Kung udo na may mga pangutana or mga discussion, no? Ug salamat sa Ginoo sa inyong pag-share sa ato nga programa. Ako nagtuo nga inyo nang i-share. Ingon din si Rizal, maulaw man pud ta mo smile pastor oy unya dili pud ta takdon ug mo smile. Dili sad na maoy rason kung dili ka mo smile or dili ka kung mo smile ka unya di ra pud mo smile, di na lang pud ka mo smile. Ako no bahala og dili sila mo respond sa ako smile, atis na kay smile ko. Ayaw po na ismaili ka ng mga taong wala ka kaila or wala ka ilhi. Kaya mura ka nagmini-mini. Mura ka nagdanggutman. Or na sama na kanang nakuan. Kanang gikabuhi. Bati ka ayaw nga bisag wa ka kaila hala ngisi. Mo ismail po ka ng imong pamilya. Imuhang bana. Bisag na ay ko ana ug wala gud mo smile pud imong bana ayaw ra pud kalain. Kay mo ka nga wa ko smile ngano man daig magbinugungan ta. Ngano man daig magbinungulay. Asa man na hamtong na or bata. Sister Rachel, maulaw man pud ta mo smile pud oy unya dili pud ta tagdon. Og mo smile, tahi. Dili gyud ka tagdon kung dili nimo kaila. Kay basig mo sa ilahang sabot ana, ingnon laong ya ka nga, unsa man to, mura man tong napasmuhan. Wa mo kaila ato, nya mo ingon putong ilang kauban. Kaila ka ato ni smile lagi. Wa mo kaila ato. Ambot lang murag mini masiguro to. Kulang-kulang na ingnon nga kulang-kulang. Ang imong ismailan kana pong kanang word smile, kanang pagtumbaya ba?
kay arita sa pinaka klaro kanang pagtumbaya bitaw. Good morning. Good morning, heart. Good morning, love. Good morning, beast. Diba? Good morning, Inday. Listen mapug kaayo nga mutumbaya ka sa imong pamilya. Good morning. Good morning. Pinasing ka. Smile gyud ka. Ug dili ka tagdon ayaw ko kalain oy. At least nabuhat nimo ang imong dapit. Ha? Dahil sila. Kilisod pud kaayo nga may smile ka niya wala man mapansin. Moingon din, ako may hagiton ngano man magbungol. Pangutana. Tambal ta? Medisina na? Dili. Si Jocelyn Bagyog na ay problema pirmira na ikatawa. Pasalamatan ang Ginoo sa tanang panahon. I-control na po ng katawa. I-control na po. Sige, Norim, ilaw, ganyulon. At least na-smile ta. Oh, tinood na. Amen, oh. Si Arlene Soyan, maayong gabi, Pastor. Ana ako, Pastor, pahiyom. Nabito kanta, pahiyom ta, maayong buntag kaninyo, ipataas ang kamot alang sa Ginoo, lamano sa katupad mo niya kanang paglamano sad. Di ba ako nang gitudlo din sa atong programa, kanang mo lamano gani ka para naay respeto ug tinuod nga Kristohanon nga kinaiya, kanang lamanuhon nimo ng tao totoke lantawa, dili kay mo lamano ka unya imong naong wala sa imong gilamano. Mayong ka nga, sis, malagi ka diri, sis. Oy, asa man ka? Kumusta naman ka, sis? Ilamano ka, unya, ang imong kamot, ang imong naong tuwa sa pikas. Ayaw. Mulamano gani, katanawa. Sis, kumusta man ka? Brad, kumusta? Ingon si Arlene Suyan, maayong gabi, Pastor. Ingin, ana, Pastor, ako, Pastor, pahiyom ko, dagahan, ganahan ako. Pahiyom kay pirmira daw ko smile. Wow. O diba? Nindot kaayo. Si Gina pamahalan wala gyud signal. Wala kuno signal si Sister Gina. Si Eric Calarde, good evening Pastor Gideon. Request kog song Lantaw sa Cross. Murag dili na ko usa maka-entertain sa kanta. Mangyari kog pasensya kay kanang murag gamay naman ang oras pod. Actually naagi ko'y bisita dire nya. Nangatulog na sila speakers. Actually, dili magyud madungog kay naamang ko sa FM station sa recording studio. Niya sa proping maning ato ang room. Di gani makagawas ang atong tingog. Una akong ipasalamatan ng Dios siyang pagpahilo na niini. Okay, no, si Norim, okay, si Edith Lumanda, salamat sa pulong sa Ginoo. Ning kagabion, Pastor Gideon. Salamat sa Dios. Amen. Si Ilsa Munda, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi isad ninyong tanan. Si Jocelyn Oligar, dili na taangay magluod-luod kay mga tiguang na ta. Imbes magkaabi-abi na ta sa tanang mga tao. Oh, tinuod mo na. Mabiabihon na ta ha. Dili nang luod-luod. Bata ragyod ka ng mga luod-luoran. Si Joel Diaz, salamat sa dinihog nga mga pulong sa Dios, Pastor Joel Diaz from Balanban, Pantukan, Davao, Di Oro. Salamat Pastor Joel. Salamat kaayo ang Dios magpanalangin. Ang Dios magpanalangin sa mga buluhaton. Pastor Joel Diaz sa ato igsuon nga nano ka Diaz Balanban, Pantukan, Davao. Alang sa mga kaigsuonan nato diha sa Balanban, Pantukan, Davao, Di Oro. Kung doon na mo'y mga dugang mga kanang bitaw mga pangutana, pwede ra gyud mo kuan mo adto ni Pastor Joel. Ang Dios magpanalangin. Willing ako mamati sang pulong ang gikan ni Elizabeth kan. Salamat kaayo, congratulations. Ako maayong congratulations alang sa mga willing kay naanay panalangin ang Dios. Si Rizal ni ingon diri bitaw sa church to siya Pastor Gideon kanang pagtumbaya ba. Bisag na sa church. Kung dili ka pansinon, ayaw lang kaguol. Ay ragkaloya. Smile nga rin mo abot mo. Smile rin na. Smile rin. Si Nora Pinuti, maayong gabi. Si Joel Ambrad, maayong gabi, Pastor. Daghang salamat sa mga pahimangno tinuod sakit
sa balatian ang kamatuoran. Pero at least sa dihang maigo kas maong pahimangno, adunay nasabtan kabahin sa maong mga pulong nga nadunggan. Wow, salamat kaayos pagdasing, no? Si Eric smile uban sa mga maayong pulong. O tinuod sakto sad. Lahi mapug ka nang mo smile ka unya naning ka di ay. Si DT Alsula, maayong gabi pastor, maayong gabi ninyo diha sis. Kumusta naman kasi so nakakatunga tong klase, no? Kumusta man ka, busy siguro. Si Elsa Munda, hihi, smile, you look so beautiful. Wow. Nindot yun, no? Smile, you look so wonderful. Pagka nindot tapod ni Sister Elsa, no? Si Matias Sato, matod pa amin, pastor, ako pod ga-practice na ko, pastor, kay na ako'y kinaiyang maulawon. Maulaw ko mutagad. Oh, mura ka nagsala. Mura ka nagsadaan kung maulaw ka. Wala na tay sala. Gipasaylo na ta. So ang ato ang naong, dili na pod makasasala. Okay ra, pastor, salamat sa pulong sa Dios, gika ni Eric. Pulong kaluwasan, matod pa, lain gani, paminahon, pastor, kanang kauban nato sa buhat, bitaw kuyog mo sa pagpamuhat, unya, pagpanahon sa pagpangaon, murag dili na ka mailhan. Dili na ka mailhan, nila sa mailhan kauban di ay mo, unya, sa panahon nga Domingo, magkita mo sa simbahan, siyempre magkita, smile man jod, ang may tabo, murag kag isnabon, murag kunog isnabon, murag bugat-bugat yun ni noon. Ayaw lang podog, ayaw lang sadog ka ng kaluya. Hala, smiley lang god. Smiley lang god. Ayaw ra podog ka ng kanabitang pangluod. Ay lang podog ka ng katagam, kanang pulong katagam. Buhata ra ang imong dapit, ang atong dapit. Si Dave Bingito Garces, matod pasalamat sa Ginoo sa simple radyod sabton ang gipasabot sa bala ang kasulatan na aradyod nato ang pagkagahian. Tinuod gyud. Ato na dili na nato na ang konon nga narana nato. Ato na nang i-rebuke, ato na nang isalikway, ato na nang kuan. Ang ato nga gipangayo naman nato nga mahukmok na nanatay humok ng kasing-kasing. Si Maria Helen Jamel, ngoho, maayong gabi, pastor. Ug kanatong tanan maigso ni Kristo from Bingag, Dawis, Bohol. Si Rohidor Arabes, maayong gabi, maayong dalaygon ang buhi nga Dios. Sa kanunay maayong gabi is natong tanan. Si Jonathan si Pida, maayong gabi, pastor, watching from Lake Cebu, South Cotabato. Okay, ako rin ipaspasan kay gamay na lang. Si Ilma Buenafi, maayong gabi. O si Jumari Blanco, maayong gabi, watching from Mandawi City, Cebu. Mandawi, Cebu City. Maayong gabi. Ninyo diha. Si Eric Galarde, pastor, na-bless ko sa pulong sa Dios. Wow, salamat sa Ginoo. Si Maria Helen, pastor, unsay kaulogan sa damgo nga sakay ko elevator. Sakay apel ang duha kahalas, gamay dako amahan ug anak. Ang amahan gusto niya nga paakon ko apan ang gamay or anak dili siya gusto. Paakon ko unsay buot ipasabot ana, pastor. About sa kung maghisgot kag elevator, mga kaigsunan, dunay mga trabaho or doon na mo'y mga kanabitang makaingon ta nga negosyo or kasosyo or trabaho nga dili maayo og panglantaw, dili maayo og tinguha. Yan po ang imong mga nailhan nga mga kauban sa trabaho. Kung naa kay trabaho o kaha dili na sa imuha, kung dili sa imong bana o kaha sa imuhang kaila. Kay ang elevator naghisgot na sa gitawag nagkalalain nga mga tao, dili gyud na nakapokus nimo. Susana Pablio, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang kumusta, pastor? Dalaygon ang Dios. Okay ra gyud ko diri og ang uban sa akong asawa. Pastor, na ako'y gilamano, dili naman mo smile, ako lang hapon gi-smile lang. Wow, naman.
No? Daghang salamat kanimo pastor, daghan kong nakatunan diri imong programa. Dalaygon kayo ang Ginoo sa walay katapusan. Gikan ni Rizal. Gingging Simpron, matud pa ang Ismail Pastor makapugong sa pagkatigualangon. Oh, dalaygon ng Dios. Pugong sa edad. Pugong sa edad yon. Si Jumari Blanco sa Ngilan, nindot yun ning makadungog sa pulong sa Ginoo. Wow. Amen, amen. So oras na mga kaigsuonan, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios sa iyang mga pulong, mga minsay nga atong nadunggan diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ikaw ako gipanalangin ang sa Ginoo. Ampo ta mga kaigsuonan, atong pasalamatan og daygon ang atong buhi nga Dios. Amahan namo nga Dios sa mga kagahom. Salamat o Dios sa imong pagpakigsulti kanamo. Mahitungod sa pulong hamtong or kahamtong. Imo kaming itudluan o gisuginlan sa angay namong buhaton. Salamat o Dios nga imo usab kaming gisuginlan sa mga hinungdan orason aron hinungdan orason Ginoo nga anong dunay mga Kristohanong bata. Aron sa ingon makabantay makamatngon kami aron magpadayon kami sa pagkinabuhing hamtong sa pag-alagad kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa mga pamaagi nga imong gibilin kanamo nga among nasabtan aron kami magpuyo nga malipayon ug magpuyo diha sa imong panalangin. Dasiga kami nga dili gid kami muhunong aron damor kami nga kasaligan sa mga butang nga imong giandam alang kanamong tanan. Bisan pa o Dios ako mga kaigsuonan nga nakaroon silang trabaho ug sa ilahang mga negosyo o sa ilang Pinoy-anan, ikaw Dios magauban, magaproteksyon, magapanalangin. Sa among pagpamahulay, uban ni kaming tanan, ug among itugyan diha kanimong kinabuhi, dumalaha kanunay sa imong mga pulong, ug tagai kami kasing-kasing masinugtanon kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin ug pagtagbo sa tanang mga buluhaton. Nga imong gipial kanamong tanan. Among kanunay gideklarar ang imong pagpanalangin. Among isalig itugyan diha kanimong tanan, ug alang lamang kanimo ang mga pagdayon, pagpasalamat, dungog himaya alang lamang kanimo amahan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios magapadayon sa pag-uban kanato, magaproteksyon ibin sa atong pagpamahulay. Kini inyong igsuon Pastor Gideon, moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ato alang sa mga nag-request mga kaigsuonan, pwede ra gyud nako matagan og pagtagad sunod na pod natong panag-uban. Ugma maka-live gihapon ko sa gihapon ni ining inaning nga oras. God bless and good night. God bless. Jesus, magahalay, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,